Sakit man dyon mabulagan. Or ang makigbulag, kibaw man siguro ta anak. Siguro dili pa nimo kaya dawato ng kamatuuran na wala na jud mo. O baka fresh pa kayo ang mga memories ug di pa ni nimo kaya buyan. Yes, lisod mag-move on. Pero unsa nimo pagkahibaw na siya pa day Japon? Here's 8 signs na wala pa ka-move on sa imong ex. Una, sige kag ima. Apil na ani ang pagpaminaw sa mga kanta ni Adele o baka ang pagbuhat og playlist sa Spotify. Sa tanan na lang kanta, ka-relate ka. I love you, you love me. We're a happy family, but you left me, so now I'm in misery. Shit, pati ba naman ganda sa party, makarelate ko. Ugusahay? Nani? Unya besh, nakamove on na ka. Ako? Tugay ra. Ikaw pa rin. Ikaduha, sige kag pang stalk. Face it, kasagara tao na wala pa ka move on kay stalker. Like, heart. Haha na lang para dili ra kay halata. Ay, sad. Para kibaw siya nga nagmaoy Japon ko. O kung naay makita na post na naay kuyog lain si ex. Animal, kinsa niyang kuyog? Di siya pwede makuyab og lain. Mo niyang gipuli na ako, iyo kapangit. Works at sa puso mo. Iyo kaluod. Nya lipay kayo mo hapoy, magbaan ra mo mga tay, mga pitik, mga matay mo. Ikatulo, sige Japon ka hisgot niya. Hello, familiar. Ha? Nga na dyan? Ina naman gud siya magkaunog hotdog. Ug laing butang. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Ikaupat, tanan na lang makapadumdum sa imo sa iyaha. Besh, gutom kayo ay. Proven ta ta. Proven? Ha? Nga na di ay. Sino sa proven? Sige mong gumikaw ng proven sa una. Together. Ikalima, kung napakay kasuko sa iyaha. Pangit. Tabangin sa corning assignment, B. Basi nalimot ka, bulag na biyata. Sige na, pangit. Abi ko bag nakamove on na ka. Nakamove on na po ba ya? Ano sa maday na? Kuan, use the following words in a sentence. Number 1, anyone? Gihatag naman ang tanan ko sa imo ang tanan. Pero bakit mo ko anyone? Ikaw nom, daghan pa man unta pwede ipuli pero siya pa Japon ang imong mahuna-hunaan. Huy Besh, nagwapo oh. One look and then you iba na. Malagkit, dumikit ang tingin ng mata. One smile, iba nang ibig sabihin. Ay, mas gwapo man siya. Ikapito, kanang magbuhat kag video about 8 signs na wala pa ka move on sa imong ex. And last but not least, kung imo nang i-like ug i-share na video kay naigo ka. Ngano, gusto ka magpadungog-dungog? Imo na lang ka siyang itag para di ra kay ulaw sa iyang part. Pero kibaw ka unsay masakit? Kung iyahan ning i-share na video, pero di ikaw ang ex na iyang pasabot. Aray nako. Busa pangutan na imo self. Naka-move on na ba ko? Kaya kung maingon kag o, pero naigo day ka ani na video, kinsay magiilad imong kaugalingon? Siguro mailad nimo imong friends, pero dili ang imong self. And I think part of the reason why we hold on to something so tight is because we fear that something so great won't happen twice. English pang status. Ako si Jomie Hospital, nagatuo, na sa kalipay ko subanan, kanunay dumduman ang kinabuhi, madalarag smile.
Hey, Hello? kamusta? Okay naman. Ganon, nanawag ka. Nalang ko'y pangutana. Okay ra sa'yo mo na magbuhat og video ko sa X. Okay naman bisag unsay mong buhaton. Pero nganong tawgon man ko na mag-ex? Nang wala man na kita. Aray, aray nako. Grabe siya oh!